Fully operational na ang infectious disease isolation facility sa Tagum City, Davao del Norte. Mga balikbayan nga benepisyaryo sa Balik Provincia Program ang unang nakagamit ni ini. Nagapatrol, Louie Ang Chay. Niadtong Mayo 26, nangabot ang 17 ka mga balikbayan sa Tagum City, Davao del Norte. Gilangkuban kini sa mga overseas Filipino workers kon OFW, seafarers, ingon man mga stranded nga estudyante sa University of the Philippines, Los Baños. Sila ang unang batch nga gi-quarantine sa infectious disease isolation facility sa Tagum. Miagi sila sa mga health screening ug procedures ayha nakasulod sa pasilidad. 28 ka individual ang kayang i-accommodate sa isolation facility. Sa sulod, dunay portable X-ray machine nga nagkantidad og 7 million pesos ang kanunay magmonitor sa kondisyon sa mga tao sa sulod. Ang purpose of the isolation facility is to cater those persons with mild symptoms, so mga PUI sila na mild lang yung symptoms. Yes, walang symptoms but panigurado lang ng local government upon the structure din ng provincial government na we really have to isolate them before we can send them back to their respective homes. Yung mga listahan nila sa mga needs nila daily, for example, na mag-stay diha, yung complete PPEs, food, tanan-tanan, no? Na-prepare na siya. Para bagang we are ready. Just like the Davao Regional Medical Center, at least the 14 days of stay kung naaman diha na ibutang, i-confine na to na mild PUI patient. 16.3 million pesos ang gigahing budget sa LGU alang sa isolation facility. Gawa sa LGU-sponsored isolation facility, doon nasab mga na-identify nga in o lodge nga mahimong isolation facilities sa mga probable o suspected cases sa COVID-19 hasta mga benepisaryo sa Balik Probinsya Program. Louie Ang Chay, ABS-CBN News.